Hello everyone, good afternoon. Ako ihay ang tanang i-support sa akong YouTube channel. Ako i-compose guys, lingaw-lingaw ni guys, walay tinud-anay ha. Ay lang mo paninood kay para talake. Oy dudong patuliin tawon kay dako na kang ulitaw kanus aga patuli mo grabe niya nakagahi kutsilyo niya mabali inighiwa sa imong buli ang sinsuni no isko kuhaon ko lang kato kay maoy ituli nimo. Ay mama, ayaw ka bala ka kay tuli ko sunod si mana. Nag-order na kog atsa didto sa ilang iska gibaid ko na kato puwerte na jong haita ang sinsuni noy isko ayaw lagkuha kay naana ko'y atsa. Ay mama, ayaw ka bala ka kay tuli na ko sunod si mana. Nag-order na kog atsa dito sa ilang iska gibaid ko na kadto puwerte na jong haita ang sinsuni no isko ayaw lagkuha kay naana ko'y atsa. Ang sinsuni noy isko ayaw lagkuha kay naana ko'y atsa. Maluoy ka